Nasayod ba mo mga ka-idol nga kada adlaw adunay mahak nga mga Facebook account? Yes mga ka-idol, tinuod na. Walay adlaw nga walay mahak nga mga account. Kay karong panahon na mga ka-idol, grabe. Oh, makaingon ta nga grabe gyud. Daghan kaayong mga hackers. Unya kita mga ka-idol, labi na nga nag-vlog ta, atong account gigamit og vlog. So, dapat atong ampingan mga ka-idol nga dili gyud masulod sa mga hackers kay sayang kayo mga ka-idol ang atong account, grabe na tong paghago dire, ato ang gi-grow atong account unya sa usa lang ka pamilok mahanaw daw aso gumikan kay na-hack na sa mga hackers ang atong account gikuha. Oh, inana. So, para malikayan mga ka-idol nga dili ma-hack atong account, daghan pa maagi mga ka-idol nga ma-hack atong account. Oh, sama na lang aning makadawat ta og mga notifications. Dapat ma-aware ta ani mga ka-idol ha, kining ato ang madawat nga mga notifications diri sa Facebook. Tan-aw nato kung unsa ba ni disanigikan sa Facebook panigikan or asa ni siya gikan. Dapat nato nga bantayan kanunay mga ka-idol nga kanang madawat nato nga mga warnings diha sa notifications. Dili ta basta-basta motuod dayon. Ato ang susihon daan kung gikan ba na sa Facebook or gikan ba na sa mga hackers. So akong ipakita diha ninyo mga ka-idol no, ang mga notifications nga gikan sa mga hackers. Oh, sama na lang ani mga ka-idol. O kinsa nakadawat ani no? Sa una pa gyud mga ka-idol, always gyud ko nakadawat ani nani nga notifications. Dapat nga ma-aware mo aning tanan ka-idol kay mga hackers ni sila oh kani. So sama na lang ani no. Your profile account restricted warning. Yan. So di pa gyud. Warning, your page monetizations at risk. Oh, di pa. Your contact violates the monetization policies. So kini sila mga ka-idol, kining tulo mga hackers ni sila dili ni gikan sa Facebook kini nga notifications o kini nga mga warnings. Dili ni siya sa Facebook gikan. So dapat atuad yung ilhondan mga ka-idol kung unsa ang ato ang nadawat nga mga notifications. Dili ta basta-basta og click diha. Kay once mga ka-idol, kay kung imo ni ipang click sila, mo ni amo gawas, adunay link diri nga gi-attach nila diri sa ubos kana. So kanang color blue. So ayaw gyud na ninyo basta-basta i-click mga ka-idol kay once nga inyo nang i-click, wa na goodbye gyud na inyong account mga ka-idol kay masulod gyud ang mga hackers diha sa inyo ha, sa inyong account. Oh, gumikan ining mga notifications mga ka-idol. Daghan kayo ang mga account nga na-hack. O kani sila mga hackers na sila. Ayaw mo ana patungto kay mga hackers na sila. O mga maro kini sila o. Nagtuo ta nga gikan sa Facebook kini nga notifications pero gikan din sa mga hackers. Nana na sila kamaro. O magbantay mo. Dapat ma-aware mo og paki-like o share makadto sa akong video para usab ma-aware usab ang tanan no kay daghan pa kayo ang wala jud ma ibalo bahin ani kay nagtuo sila nga gikan sa Facebook nga mga warning so dili di ay.